sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dining akong kaagi. Ako si Teresito. Kining sugilanon nga akong ipabati kaninyo panahon pa ni sa akong kabatanon. Dugay na kining baong hitabo apan lunhaw pa kini sa akong panumduman. Ug sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. A tear filled. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki kang taga Kalinan, Davao City. Apan anak karon sa Manila, Manimuyo. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Teresito. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, salamat kayo wapalay manood. Wapag kumalit sa kong klase. Hi, Teresita. Hello. Gapuha giti mo, uy. Thank you. Una lang ko ninyo ha? Sige, Teresito. Amping. Bye-bye. Love you. Kamog yun. Waiter, hopit naman lang tanong babae din sa itong swilahan, naibog mo. Kay, gwapo na ka, bright pa good. Pero, bakit ko makabantay nga, nagaygipanguyaban? Wapala sa kong hanaw na ang uyab-uyab ay. Kay gusto ko nga makahuman ko sa kupag eskwela. Kay gusto lagi ko mahimong abogado. Ha? Kaya ako magudi mo pangandoy, bay. Abogado, gin? Ubay, masya di kaluyan sa Ginoo. Ya mahimo kong abogado. Ang ako ba, nga, ninot mo gina makasuway ka, uyab. Kaya sa itong mga barkada, ikaw na lang ba yan mo, way uyab. Nya, mo graduate na bita ka ng tuiga. Ay, sige lang, God. Asa raman unya ng uyab kung mahuman ako sa pag-eskwela. Sakto ang imong desisyon, nak. Nga dili ka una mag-uyab-uyab. Focus cute sa imong pag-eskwela. O ma, kay pangando gyud ako nga mahuman ko sa kupag eskwela ma. Ug mahimo kong usa ka abogado. Iyay, 10 minutos na lang yun magsugod ng among klase. Magdali ko kay strict na ba kinig among English teacher. Ay! Ay, sorry kayo. Huwag na ako tuyo Nagdali mong ko. Ako na hino kang nabanggaan. Okay ra, oy, Teresito. Nakailalagi ka na ko. Kitsa may dili makaila ni mo, nga sikat man ka din sa tog eskwelahan. Bright ka. Unya, mayo pag yung kanta. Thank you Pero alkansi ko inida. Nakaila ka na ako pero ako, huwag ko makaila ni. I'm Helen, third year student. Nakaila ko ng hilin, bay. Third year na siya. Guwapa mo na siya. Guwapa bitaw bay. Puti niya, sakto sa height. Murag Chinese. Huwag nindot pagiglawas. Ayan. Murang nakasapot ng konta. Ha? Naibo ka ng hilin sa. O bay? Butang niya. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, naon sa mga ko Di man mawa sa kung nauna si Helen. Bahala na ni. Ako siyang panguyaban.
Naamang ka kay sulti nako, Teresito. Oh, naabitaw, Lin? Sige na, sulti na. Mulakaw na baya ko. Ay, sa paglakaw. Paminawas ako kadyat. Unsa lagi nang imong isulti? Kuhan kining, Lin. I love you. Oh. Baw na tinuod, Lin. Love di ka. Sure ka nga love ko nimo? Oo, love di ka. Pila na gani ron kagabi nga, wa ko makatuog tarong kay nagsiki ko huna-huna nimo. May chance ka ko nimo, Lin. Wa man tingali babae nga makabalibad nimo, Ter. Kay gawas nga gwapo ka. Bright pud ka. Unsay buti may pasabot kan? Gisugot ti ka, Teresito. Tinuod? Ho lagi. Uyab na ta. Salamat kay Lin. Salamat kaya. Nga ko nimo pantusag dugay. Salamat kay kayo. Agoy, nga sa ato ba? Nawa nang imong gisaad sa imong kaugalingon nga. Di ka maguyab-uyab. O lagi ba yun? Saan manggod nga? Nakakita man ko ni Helen nga mauki nakapapitik sa kong kasing-kasing. Oh. Ha? Okay ra na ba eh? Uyab-uyab ra bitaw na. Nganong dinhiday ta nanoroy, Ter? Nindot ang ko din ibog na o dakantang makita ng mga langgam. Hinoon sad. Tanawa ko ng mga langgam nga namatog ko. Lagi sila yung mga paris ha. Bitaw no? Murag ikaw giparis ka na ako. Hmm. Lagi. Nansa man ka? Kalitan mo ko nag-kisdom ang naong nimo. Naguna-huna lang ko ba? Pila na lang kabuan mo graduate na ka sa high school. Ganun di. Siyempre, malayo na ka na ako. Kaya mag-college na good ka. Samtang ako, high school pa. Yan sa may mong kadlukan. Nahadlo ko nga. Makakita na kaglain in eskwela ni mo college. Ayaw ka bala kahilin. Ako ni isaad nimo. Hangtod nga ang mga langgam magpadayon sa paglupad sa kalangitan. Magpadayon usab ang akong paghigugma nimo. Salamat, Ter. I love you. I love you too, Teresito. Unsa lagi nang ihatag nimo nako? Kada sa... Ay sa bukhang yung mga mata. Mm. Nyaan sa man. Pwede na? Kada sa... Okay. Sige, pwede na. Unsa ba ihatag nimo nako? Di araw? Panyo og mga pictures nimo? Oo. Ako nang ihatag nimo. O di apa gid? Unsa na? My beautifully crafted love letters. Unsa ni? Atong kinuptanan? O ampingin na ha. Kay basi dugay pa tang makita kay hapit na ba yung among graduation? O, Teresito. Ako ning ampingan sama sa imong pag-amping nako. Ha? Muadto na ka sa Davao City? O lagi Lin. Kay ato na ba ako mag-college dito? Mingaw na de ko nimo ani. Parehas to. Mingahon sa kunin mo. Pag-amping dito ha. Ikaw sa pagamping din Atagi lang sa de ko si mong address bi. Kay musuwat lang unya ko nimo. Sige. Morning akong address. Dalias panahon eh. Walang hibaw eh. Ulong na ako kabuan din sa Davao. Si Helen ka, no? Kumusta na kasi, ha? Ay, Peter, nagkasuwat! Hala, may suwat ko no ko. Sure ko, gikan ganin ni Helen.
Pabuta ko ining pitsaha. Kay magkita ta sa uyang mo rin. Love, Helen. Mari sa Davao City? Si Helen? O ano may magkita sa uyang rin? Pangandaman ko ng adlaw, ha? Helen, salamat ka. Nakita na gikan ako pag-usab. Ayaw pagkakos na ko, Teresito. Helen, gimingaw ko din mo. Parehas tang gimingaw sa usag-usa. Pero ayaw lang ko gaksa. Nga naman, Nagdali ko. Naala ko ihatag nimo. ano sa manang imihatag na ko? Kini. Ako ning iuli ang tanan nimong gihatag nako. Ano sa ipot ni mo ipasabot in, Helen? Makigbuwag na ko nimo, Teresito. Kuhaan ni. Nga naman eh. Ano sa mahinugdan ni imong makubuwagan? Ha, Helen? Diha ka na. Helen, edit lang. Helen! Helen! Kasakit na kibuhat ni Helen ako. Iya ko gibuhagan. Sabay ko hinungdan. Ang mama ka na ni Helen. Ay ikasugat niya. Sa ato pa. Pagbuot sa inana, pabuwagan ko. Sakit sa akong dukan, eh. Sakit ang kipat ni Helen ako, eh. Sus! Sambong ka sa nagbiro, eh. Kapay nagsakit ng akong dugan. Mau pa ginagipatukar. Gitiwasan pa gitinuot ko sa music. Kalit sa buhay. Anong iya mo ko kibuwagan? May manong seri, babayas kalibutan. Nakamot ko sa pag-eskwila. Ano mabuta ko nga akong ipangandoy nga mahimo kong abogado. Pa, ito na mi ha. Tadilo, ito na yan. Tatay, tatilo. Paano tilo? Sige, pag-amping mo. Balik-balik ko niya mo, ha? Oh, tadilo. Pagkapaspas giumudagan sa panahon. Walang hibaw, eh. Nga may mga anak na ko. O doon na mga apo. O labaw sa tanan. Naabot na ko ang akong gipangandoy sa kinabuhi. Nga mahimong abogado. Uy. Ang ako ba ng classmate sa high school di ay ang nanawag ni Consing Gonzales. Hello, classmate. Hello, attorney. Ikaw, Gitsing. Ayaw kong tawag kag attorney oy. Unsa man ka? Mura man kag dili classmate na ko anang kalakiha. Mo ang puntoy. Ug di ta mag-attorney good kay mo kadugya ka. Ay sos, di mo. Mas ganahan kong tawagon ko nimo og Tere. Unsa man may tuyo ka na ko? Nawag lagi ka. Pahibawon ta lang ka nga natay Grand High School Homecoming Reunion. Tambong ha. Oh, sige. Mutambong gyud ko. Kumusta naman mo, oy? Ay, Ter. Di na yun mali kayad ka. Gibira tas katigwangon ini. Mao gyud. Si Kuan ba? Kumusta naman? Naibaw na ko kung kinsa imong ipangita. Si Linda. Ay, ikaw gyud classmate. Ay, dala. Si Linda. Taka na. Oh. Hi, Helen.
Hello, Teresito. Nibiyag ka sa imong grupo o niarigid ka nako. May tuyo ka? Bisan tuhod og mga tiguang nata pero nalipay ko. Nga nakakita nimo, Helen. May ipangutana lang ko nimo. Oh, unsa man na? Nga no man tuod nga gibuhagan man ko nimo, Len. Biyuda na baya ko, Terry. Kung ikaw pa ang akong nabana, patay na gyud unta ka. Maong sakto na gyud nga dili kita ang nagadayon. Kay bisag mga tiguang natabuhi pamanta. Helen, Bitaw oy, Teresito. Bisag wa ta magkadayon, no? Pero nalipay kong nagtan-aw nimo. Nga imong naabot ang imong gipangandoy. Kay usa ka na kaabogado. Og akong nakita ang inyong picture sa imong asawa. Mas gwapa siya kay nako. Helen. Nalipay lang ko yatong higayuna. Kaya akong nakita ang babae nga una na kong gimahal. Sa pagkakaroon, 71 anyos na ko. May 5 na ka mga anak o 7 ka mga apo. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Teresito nga taga Kalinan, Davao City, apan anak karon sa Manila, Manimuyo. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga reglahan at cheerful. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamida. Recorded by X Thunder Gaming. Gigan sa RMN Protection Center, area kining tulumanon. Handumanan sa ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Ukoy Pansil, Sibula, Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Edilin. Maura ni mong ihatag nako. Kagamay ko din eh. Bali, ayaw yung Kuya, tao kung managabawal. nag-away na si mama o papa. Kadadlan mas lang mag-away day. Saon, kadawli ni Papa, hubog man. Mao nang gamay na ng imong ihatag nako. Kay magsige ka man kung inom. Ay, pagbuot ha! Ay, pagbuot! Ay, pagbuot! Kaya dili ikaw nagit ang kwarta. Ay, kung pabutis kung buhat to, baga ka! Ha? Ay, pagbuot! Ay, pagbuot! Ayaw ko na taas si mama! Pa! Maluhay kay mama, pa! Ayaw ko na taas si mama! Ay! Ayaw pag hinabot ha! Kinaglagot ka ng inahan ninyo! Magbuot kung buhat to! Ha? Ang angay ni, kulat na! Ayaw na pa! Ayaw na pa! Ma, nganong gada ka sa imong bag? Di na ako magwantang batasan sa inyong amahan, Edeline. Maumubiya ko din eh. Ma, kung magpabilin ko din hinak, tingay mamatay ko skulata sa inyong amahan. Maong pasaylo ako, mubiya na ko din eh. Kamu nalay bahala sa inyong mga igsuon. Ma, Willie, dako ka na. Ayaw pasagdig imong mga manghon.
pagbinuutan mo din Ma, Adyos din yung mga anak. maayaw miktiyain, ma! Ma! Aw mao ba? Nilayas niya yung inahan? O mayo hinuon nga nilayas siya? Kana pa? Gamay na akong pakanunon? Nalipay ka nga nilaya si mama, pa. Unya, kinsa na malay maatiman sa kong mga manghod, nga wa naman si mama. Ay sus, problema naman ani mo eh. Kinahang lang at tibano pa rin mga tao eh. Basta mukha na, buhi na. Buhi mo ginaglanggam ka naglupad-lupad na. Kana pa yung manghod na kusok na mula mo eh. Unsa pa? Manrabaho ko. Oh, pag-itaw ka sundan mo trabaho eh. Iskuyan mo wili, may trabaho naman. Ikaw, pag-itag trabaho mo. Ay pagsige standby din eh. Kaya gadugang-dugang ka lang sa akong palamyunon. Unya, asa mo sa kumangita og trabaho pa. Nga bata, papaya ko. 14 anyos pagod ko. Ay pagkabugo biya tao ni mo eh. Bisa kung trabaho basta magkatabang ka na ako. Pa, Di mayo ay. Pang-apply na sa karinderya sa unahan ay. Kaya nagkinahanglan sila og tao. Sigurado yun ka madawat ka kay bata ka pa man. Pang-apply dito ay pagsigig pabuhi na ko. Kaluoy din mo day no. Mao di ay nga bisan og bata ka pa kaayo nanarbaho na ka. o lagi ati. Insaon na gusto man sa kong papa nga mangita na ko og trabaho. Kay aron ko na makatabang ko sa among kalisod. Dili kay magsige lang kog pabuhi niya. Unyagi mo mama. Nga matod mo ni biya nimo. Hain naman ron. Wa lagi ko'y balita te. Kung hain na siya. Ambot kun magpakita pa ba kahak to siya namo. Pagampo lang sa Ginoo day nga magkita pa mo. Ug pagbinuotan dinhi sa imong trabaho aron magdugay ka. Kay timing kayo ta nga nakaamot ta og buutan. Ikaw ba? Nagsige naman lang ka og hatag og kwarta sa imong amahan uy. Pili sab nang imong kaugalingon uy. Pamalit og imong mga gamit day. Maluoy magud ko sa kong mga manghudti. Hibaw bitaw ka nga way laing pangita si papa ang pag-drive rag tricycle. Bisa na uy. Kung buto na hunaon, di man nakatungod nimo ang pagbuhi sa imong mga manghud ba? Sa imo man ang amahan day. Ate Linda, Bitaw, dili maayo nga magsige na lang ka og hatag sa imong papa uy. Tan-awa ra gud. Sa atong mga kauban, ikaw ra gid ang way cellphone. Pagpalit sab uy. Kay kung dili ka magpalit, mauwahi ka sa uso. kadali lagit mo labay sa panahon. Walang hibaw hapit ako magduha ka tuig dinhi sa akong gitrabahoan. Og nalipay nilamsag ko nga bisag ingon inya ako trabaho o sa katindera, nakatabang ko sa akong mga igsuon. Pero si mama, kumusta na siya? Magkita pa kami ni mama. Naunsa ka Idilin? Nganong nagsige ka man og tanaw ng building nga bag-o pa nga nahuman? Ganahan man jud ko magtan-aw ana ati uy. Basta wala tay trabaho, ganahan ko magsigig paatbang dinhi. Kay tindutan gud ko sa building. Ang building kang imong ganahan? Dili kang bag-o nga gwardiya sa building? Naunsa ka dati, di taon ti uy. Aw lagi ba? Abi na kog kanang gwardiya ang gisigihan ni mong tan-aw. Kay minyo naman ang pormaha day. Aw, minyo na diay na ti. Kaklaro ang nga minyo. Basin og dili tingalin ang minyo ti uy. Tambok man good. Ana, murag lain naman ng tunuha. Unsa man nakalay ka sa gwardiya? Ha? What ti uy? Ganahan magud unta ko nga musud diha sa building kaysa kong paminaw. Nindot gid ang sud diha. Unsa man, ganahan gid ka nga mosudi ha? O lagi ti. Sige, karong taod-taod, muari man tong akong amigo nga naa diha magtrabaho, mananghid ta nga musud ta diha. Wow! Ninduta gid ay dinhi sa sud ti uy. Bitaw da, abi na ko og dili nindot ang sud. Nindot man di ay kaayo. Ganahan kay ko dinhi ti. Amaw, tana uy, mubalik na sa tong gitrabahoan. Uy! Uy, ate, huwata ko, uy! Ate! Nisutoy man sa tilinda. Kaliot lang, miss. Hala, ang gwardiya ni Dual na ako. Saan kay Tuyo inintawan na? Miss, aligadok na ko. Gusto kong makikilala ni mo. Ako din si Lloyd. Ikaw? Edeline. Ako si Edeline. Miga na talin, ha? Oo ba? Miga naman ka ha. Mahimo mga sa imong number, Edeline? Uy, Lloyd, ikaw din ni. Oo. Ako taon ni rin. Nanawag lagi ka. May tuyo ka?
Naong ta. Dili ka busy ron? Okay raman, wa may mga customer. Unsa day mong tuyo nako? Kwan, ayaw kasuko ha. Pero gusto lang ko mahibaw kay ni. I love you, Edeline. Lloyd. Oy, Lloyd. Niya ka mangkot sa akong gitrabahoan. Wala kay duty? Day off na ko ron. Mao na kay gayon kong anhi. May tuyo ka nako? Gusto lang ko mag-follow up sa akong giingon ni Mulin. Lloyd. Maluit taong ka na ko, Lin. Sugtan na yung taong ko. Sure ka nga. Tinud-anay ng imo nako. Basin og imo lang kong pinuangan. Kaya daghan ba ay nag-ingon nga minyo kuno ka? Ha? Ako minyo? Uy, ulit tao yung taong ko, Lin, eh. Dilin daw guminyo. Bisa mga utanan pagkas kong mga amigo. Bisag sa kong nanay. Unsa man, gusto ka nga ako tawagan? Ayaw na. Nituon ako ni mo, Lloyd. Sige na, ako na kang gisukot. Iyat na ta. Salamat din. Daghan kay salamat. Unsa kuya? Imo kong pabalhinon og trabaho? May nakita na ko nga imong kasudlan og trabaho. Mong ibalhin ta ka. Pero nga naman kuya, ganahan naman unta ko dinhi. Dili ay. Kinahanglan nga mo balhin kay trabaho. Para malayo ka ng Lloyd. Kuya Willie, Pasin og nagtuo ka nga wa ko mahibaw nga nag-uyab-uyab ka ng gwardya nga si Lloyd. Kabata pa nimo? Nag-uyab-uyab na ka? Kinahanglan nga mo balhin kay trabaho. Para malayo ka ng Lloyd. Lloyd, mingaw na kay ko nimo. Ingamsab ko, Edeline. Mingaon sa kiko nimo. Kung po ko panawag ni mo, di natin kita magkita. Kay, ibalhin naman ay kagtrabahoan. Gusto man gud ni kuya nga malayo ko nimo. Mong iya kong gibalhin og trabahoan. Edeline, di ko gusto malayo ka na ako. Mahal kayo ka, Edeline. Lloyd. Sige pa mo. Kuya Willie, Brad, Unsa mahinuon eh? Ako ang ganing gibalhin kay trabaho si Dilin. Aron magkalagyo mo. Nagkita mahinuon mo. sorry kay Brad. Nahigugman ako ni Edeline. pasaylo ako kuya. Ayaw lang gud kasuko ni Lloyd kuya. Unsaon nga nagkasinabot man mi. Mo na, Brad. O garang gikamuto nga, tininood ning ako kang Edeline. Mato ko sa inyo. Mga tubang ko sa imong amahan. Mamahay ko. Lloyd, Wala tayo mahimo eh. Kaya nagkasinabot naman ka mo. Di lang kong supak. salamat pa. Unya, kaya di pa man mo makasal. Pag-ipon ang una mo. Kung masakto ko na si Ina Didile na pagkasal mo. Basta Brad ha. Panggaag yung tao ng akong manghod. Ay, kabala ka, Brad. Ako na isaad ninyo. Magbalipayon si Edeline uban ako. Salamat Lloyd. Og isaad sa nako nga mahimo kong buutang asawa diha nimo. Kay mahal ta kaayo ka Lloyd. Edeline, Nag-ipon mi ni Lloyd og nakabaton mi og batang lalaki. Sa pag-edad nako og 19 anyos, nagpakasal mi ni Lloyd sa simbahan. Ako magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Ug sa akong inahan nga si Erlinda Tilibreco, fundador, kun hain ka man karon ma, pakita na intaho namo kay gimingaw na kaayo mi nimo. Kun mahimo, contact ini nga number 0923-835-8706. Dili na lang kutob o daghan salamat sa pagtagad ninyo ni akong tampo. Mao kita mga higalan kaagi ni Edeline nga taga-ukoy Pansil, Cebu Negros Oriental. Yung adlaw